Maayong gabi kanatong tanan. Ang mga Hudiyo mga igsuon hangtod karon wa ngayon sila mudawat kang Jesus isip Mesiyas. Hangtod karon nagpaabot pa sila sa Mesiyas. Kay bisan pa sa mga milagro, sa mga pagtulunan nga gipaambit ni Jesus o ipakita ni Jesus ngadto sa katawan samtang buhi pa siya, dili man kana mao ang iyang ipakita nga Mesiyas. Kay ang sitwasyon sa una mga igsuon sa panahon ni Jesus Kristo, ang mga Hudiyo under sila sa Roma. Ubaw ka na ang ilahan kayo i-expect na moabot kayo yung Mesiyas, mao'y muling kawas nila sa ilang sitwasyon. Na ang Mesiyas, mahimo siya political leader nila. Aron sa paghimo sa pagpalikawas nila batok sa mga Roma manon mga igsuon. O pag-abot ni Yesu Kristo, dili man kana ang ilang nasinatin kaniya. Kay si Yesu Kristo mga igsuon, ang iyang yanis kalibutan, dili man ang ato ang kagawasan batok sa Roma sa mga Hudiyo, kung dili ang kagawasan nato batok sa kasalanan o batok sa kamatayon. Nang Ginoo naghatag man kanato o kinabuhi walay katapusan. Umo kana mga igsuon, ang hangtod karon dili kayo madawat sa mga Hudiyo. O hangtod karon sila nagpabilin gyapon nagpaabot sa Mesiyas nga mo luwas kanila mga igsuon. Kung atong pamalandungan sa Ebanghelyo, ang Ginoo sa pagkakita niya ngayon sa daghan kay mga tao nagpanulong kaniya, gipating siya kaluboy o gusto niyang pakanon ang mga tao o tinuod man iya napakaon ang mga tao pinaagi lamang sa 5 kapal na sibada o 2 ka isda na ang tanan 5,000 ka mga tao nangabusog o sa ilang kabusog nakatigong pa sila o napulong 2 ka bukag. Ubo kini ang lindot kayo mga igsoon that we believe that God is a good provider. Sa ato ang kinabuhi mga igsoon, ang Ginoo gi-provide ngayon siya sa atong mga kinahanglanon sa ato ang kinabuhi. Ang Ginoo lamang ngayon mga igsoon, iyan ginagikip ang atiyang mga promises sa ato ang katabangan taniya. Pero dili sumala sa ato ang gusto. Kung dili sumala sa nakita sa Ginoo, kung unsa gayon nato gikinahanglan sa ato ang kinabuhi. Una minuta nga dita mag-expect nga tanan natong pangayoon ihatag sa atong Ginoo. Pero kabaw kita nga sa tanan natong kinahanglanon sa atong kinabuhi, ihatag yun na for sure sa Ginoo kanato mga igsuon. Kay kung ato alang gusto ang iyang sundon, daghan kayo nato karon mga igsuon nga di yun mahatag ang unsa gyud natong gikinahanglan sa atong kinabuhi. Para gud na kita mo kita Ginoo kailangan ko kwarta, gawa ko kwarta, tagadi ko kwarta. Di kinabuhatan ang Ginoo ni kwarta niya dayon. Pero unsa may hatag sa Ginoo kaninyo o kanato trabaho o tapulan ta di yun ta pagkanawa sa grasya sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Umo ka na ang Ginoo mga igsuon nga siya nagtanaw ngayon kung unsa ang atong gikinahanglan sa ato ang tagsa-tagsa kinabuhi. Kay most of us kuno mga igsuon
Wa kita kabaw kung sa atong gusto. No? Wa kita kabaw kung sa atong gusto. Ang ato alam na naginahanglan ta. Tumo na itong makita. Pero God sees the innermost of us. Ang kinauyukan sa itong kasing-kasing nakita sa Ginoo o ng Ginoo nakabaw niyon siya kung unsa ang atuang kinahanglan ngayon sa atuang tagsa-tagsa kinabuhi. That's why usahay mga igsoon, God give us somebody to help us. Or usahay mga igsoon, kita ang imoong instrumento niya aron sa pagtabang ngadto sa uban. O mausap kini ang kinabuhi ni San Martin de Porres mga igsoon. Kasi San Martin de Porres, gipiling siya sa Ginoo to be the instrument of God for His love ngadto sa katawhan. Siya ang buhing saksi o gihimo nga tool gabit sa Ginoo aron mapanayag sa Ginoo ang gugma niya ngadto sa uban. Kabaw mo mga igsoon, kita usab gigamit sa Ginoo aron mapanayag ang iyang pagigugma ngadto sa tuwang isig katao. O na bitaw importante kay nato pag-igsoon na as long as we can help, as long as we can do something good in our life, dito na kinagasa na tungkuyan sa atuang kinabuhi. Sama ni San Martin mag-igsoon, unta kita sa kanunay, ato ipanayag ang pagigugma sa Dios ngadto sa itong isig katao. Ginawag ko na, malindugan na rin.